citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, mga politiko sa silingang lugar sa Zamboanga City, gibantayan pag-ayos sa mga pulis kay basin magpatay tungod sa nagkainit nga politika. Upat ka mga bagong fire truck, dila umang madawat sa BFP 11 una matapos ang Fire Prevention Month. Sa detalye sa ato mga balita, mas gipangandaman pag-ayo sa mga pulis sa Zamboanga City ang monitoring o pagbantay sa mga politiko sa silingang probinsya nga dalhon ang ilang away sa syudad. Pagkangon kini sa mga pulis aron walay madamay nga sibilyan sa Zamboanga o galing magpinatyanay kini sanglit init na ang politika sa laing lugar palibot sa Zamboanga City. Ani ang report. May mga sila rival. Aminado si Zamboanga City Police Office OIC Police Colonel Alexander Lorenzo nga dakong hagit kanila ang problema sa politika sa silingang probinsya. Sama sa basilan nga nagkainit ang sitwasyon sa politika kapin duha ka bulan una ang eleksyon. Gani gipasidan-an na siya ni Police Brigadier General Franco Simborio, ang direktor sa PRO9, nga hatagan og prioridad ang seguridad sa Zamboanga City basin mag-abot sa syudad ang mga politiko sa laing lugar nga adunay bangi nga basin magpatay. Sama sa hitabo sa pagpamusil patay kang Albarca Basilan Mayor Daros Lajid, driver ni Akbar Municipality Mayor Ali Sali, samtang samaran pod si Mayor Sali niadtong bulan sa Disyembre tuig 2021. Sa localities nila dun sa areas nila, yes, especially dun sa Basilan, mga groups na ngayon na medyo mainit dun sa kanila. So baka mag-spill over yung kanilang conflict dito. That's why yan po ang aking major concern ngayon. And even the regional director, General Simbolio, has ordered us na ito po yung aming focus para dapat namin bantayan. Aminado si Lorenzo nga paningkamutan nila nga dili maabot sa Zamboanga City ang bangi sa mga politiko gikan sa laing probinsya, hilabi na nga aduna kini mga balay sa syudad. Sa monitoring sa ZCPO, 43 ka mga mayor gikan sa silingang probinsya o munisipalidad ang nagpuyo sa Zamboanga City. Giistorya na sab ni Lorenzo ang halos politikong taga-laing lugar nga nagpuyo sa Zamboanga nga kung mahimo likayan nila ang kagubot. Gipasabot ni Lorenzo nga walay problema sa mga politiko sa Zamboanga o gani gilauman na nila ang malinaon nga piniliay. Miduyog ang 4th Infantry Division sa Philippine Army sa Walk for Peace, Peace Covenant signing alang sa luwas ug hapsay nga May 9, 2022 national ug local elections sa Cagayan de Oro City. Ang aktibidad gihimo sa Kiosko Kagawasan, Divisoria, Cagayan de Oro nga giduyugan sa mga representante gikan sa lain-laing ahensya sa gobyerno, religious sectors ug mga kandidato. Gipasalig ni Colonel Michelle Anayron Jr., ang Assistant Division Commander sa 4th ID, nga siguruhon gyud sa mga sundalo nga mabantayan ang mga botante sa adlaw sa piniliay. Apil sa mga highlights sa mga aktibidad ang interfaith prayers, pag-release sa mga puting kalapate nga nagsimbolo sa solidarity ug ang briefing sa Commission on Elections nga nagpahimangno sa mga kandidato nga kinahanglang sundon ang guidelines sa COMELEC. Gitambungan sab sa mga sundalo sa 4th ID ang susamang aktibidad sa Sports Complex El Salvador City, Misamis Oriental. Gikahinaman na sa Bureau of Fire Protection Region 11 ang moabutay nga upat ka mga unit sa bagong fire truck gikan sa BFP National Headquarters. Ginatino pa ang lugar sa Davao Region kung asa kini i-assign. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Makadawat og upat ka mga bagong fire trucks ang Davao Region gikan sa National Headquarters sa BFP. Gilauman moabot ang fire trucks sa dili pa matapos ang Fire Prevention Month. Sumala ni Fire Inspector Lian Palermo, ang Chief sa Public Information Service sa BFP 11,
Ginatino pa kung asa ma-assign ang upat ka mga fire trucks. Yung mga fire trucks po na binigay ngayon ng National Headquarters ay ito po yung mga bagong fire trucks po. So makakatulong po yung apat sa ating pag-responde po sa sunog dito sa Davao Region. Subay sa record sa BFP, ang Davao Region adunay 123 ka mga fire trucks ug pulos operational ug serviceable. Apan ang uban niini karaan na. May bagong mga fire trucks na padulong sa Region 11. Tagaan tag fire truck. Additional sa atong mga fire trucks. Kay mga fire trucks na to, karaan na sa siya. In celebration sa atong Bureau Fire Protection Fire Prevention Month, natay team na sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Kasabot na ang Bureau Fire Protection kanunay na mutabang sa atong komunidad sa pahatag og training, education campaign, fire safety awareness para malikayan nato ang sunog. Dakong tabang ang moabot nga mga bagong fire trucks, hilabi na karong Fire Prevention Month na makasuporta sa pagresponde o galing adunay sunog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Nakadawat og bag-ong mga sakyanan ang Police Regional Office 12 nga magamit sa ilang anti-criminality campaign. Siyam ka mga unit sa patrol jeep ug siyam sab ka mga motorsiklo ang gipang-apod-apod sa PRO 12 ngadto sa police offices o mga istasyon. Ang gipanghatag nga mga patrol jeep sa PRO 12 gikan sa National Headquarters sa PNP ubos sa Capability Enhancement Program sa PNP. 8 ka mga unit sa patrol jeep ang gihatag sa police station sa General Santos City Police Office ug usa ang nahatag sa Tacurong City Police Station. Samtang gihatag sa lokal nga pangamhanan sa probinsya sa Cotabato alang sa 1st CPMFC Cotabato Provincial Police Office ang mga motorsiklo. Gipahigayon ang blessing ug turnover ceremony sa bag-ong mga sakyanan sa Police Provincial Office 12 Grandstand Tumbler General Santos City netong Marso 1. Nagpasalamat sa Police Brigadier General Alexander Tagum, ang Regional Director sa PRO 12, kang PNP Chief Police General Junardo Carlos ug sa lokal nga gobyerno sa Cotabato sa nadawat sa PNP 12 sa Mobility Operations and Response Capability sa kapulisan. Hapit na mahingpit ang konstruksyon sa Agusan del Sur Sports Complex ug anaa na kini sa 85% nga gipunduhan og hapit 700 million pesos gikan sa General Fund sa probinsya. Anaa na sa 85% nahuman ng konstruksyon sa ubang mga pasilidad sa sports complex sa Agusan del Sur. Matod ni Provincial Engineer Virgie Orbis Tondo na ang ubang parte sa sports complex sama sa world-class football field, ingon man rubberized oval ang natapos na ug sa pagkakaroon padayon pa nilang ginatrabaho ang aquatic swimming pool, partikular ang waterproofing niini. Giandam kini sa probinsyal nga panggamhanan aron maka-host sa mga national events sama sa palarong pambansa ug uban pa mga sporting events. Ang ilang padayong gi-construct usab ang grandstand nga makaakomodar og 3,000 ka mga individual. Wala pay labot niini ang 1,500 nga capacity sa aquatic center din makita ang world-class standard swimming pool. Plano sa lokal nga kagamhanan sa lalawigan nga mag-apply og accreditation alang sa pag-host unya nila sa Federation International de Football Association kon FIFA. At tangi! Wildlife exhibit giablihan na sa museum sa Davao Oriental. O mga produktong hinimo sa mga PDL sa Davao City Jail gidisplay sa usa ka mall sa Davao City. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO,
sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Tukuron sa lokal nga gobyerno sa lungsod sa Maasim, Sarangani Province ang alternatibong atraksyon sa mga turista o biyahidor sa lungsod nga magsilbi na unyang usa sa mga tourist destination. Kini ang view deck nga malantawan ang tibuok Sarangani Bay. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Usa ka alternatibong atraksyon ang itukod sa LGU Maasim, Sarangani Province nga gilauman sa sitio Tampat, Barangay Tinunto. Gisugyot nga usa ka view deck ang itukod nga daplin ra sa highway aron dili mahasol ang mga turista o mga biyahidor nga makita ang Sarangani Bay. Sumala ni Hulong Benjamin Donato, ang Provincial Indigenous Peoples Mandatory Representative, sa may 12 ka dekada pa ang plano ug karon lang kini mahingpit. Ang itukod nga alternatibong tourist destination tawagon og Tampat View Deck kung asa gipasalamat sa mga tribo sa lugar kay gihatagan na kini og atensyon sa LGU. Makahatag sab kini og oportunidad sa lungsod sa natad sa ekonomiya. Kay dinhi na unya i-display ang mga produktong hinimo lang sa Maasim ug makahatag pa kini og trabaho sa komunidad. Sumala ni Vice Mayor Visitasyon Nambatak, ang orihinal nga plano sa view deck ana sa taas sa mga pangpang sa bukid itukod. Apan wala mahinayon kay adunay problema sa yuta. Ug karon mahinayon nagyud kini kay nanay pribadong individual ang nagdunar og yuta alang sa proyekto nga gigahinan og 1.5 million pesos gikan sa Development Fund. Niadtong Pebrero 24, gipahigayon na ang groundbreaking ceremony sa Tampat View Deck. Gitambungan ang seremonya sa mga opisyal sa lokal nga panggamahanan sa Maasim ug mga personahe nga gikan sa PNP Maasim. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Giablihan na sa provincial government sa Davao Oriental ang exhibit nga nagpakita sa mga endangered species sa probinsya. Nakigtambayayong ang provincial nga pagamhanan sa Philippine Eagle Foundation ug Davao Oriental State University sa gilusad nga wildlife exhibit kaganihang buntag Marso 4. Ang wildlife exhibit gidab isip Wildlife is Here 2022. Ang wildlife exhibit parte sa selebrasyon sa World Wildlife Day nga magpakita sa digital showcase sa mga native animal and plant species gikan sa probinsya sa Davao Oriental. Ang mga artist mo gamit og acrylic, watercolor, oil, soft pastel, graffiti ug uban pa sa mga paghanduraw sa native na mga mananap ug mga tanom. Pinagi sa wildlife exhibit, naglaom ang provincial government sa Davao Oriental ug ang katambayayo nga mga ahensya sa gobyerno nga maduggangan ang awareness sa conservation status sa mga native species sa probinsya hilabi na sa mga gikonsiderang endangered species. Gipangunahan ni Davao Oriental Governor Nelson Dayanghira nga aktibidad. Mulungtad hangtod Marso 8 ang wildlife exhibit sa Subangan Museum, Barangay Don Martin, Marundan sa Mati City. Mapalit karon sulod sa usa ka mall sa Ecolan, Davao City ang mga produktong hinimo sa mga persons
deprived of liberty kon PDL sa Davao City Jail. Makita sulod sa usa ka mall sa Davao City ang produktong gama sa babaeng persons deprived of liberty kon PDL diin sa Facebook post sa Bureau of Jail Management and Penology Region 11 naka-display sa kamay at kulay booth ang produkto sa mga PDL nga pwedeng masuportahan pinagi sa pagpalit niini. Dunay mga bags nga klase-klase ang kolor o disenyo, nindot nga mga paintings, tsinelas, pitaka, mga accessories ug uban pa nga gama gikan sa lokal nga mga materyales. Gisugdan itong Marso 1 ang display sa mga handmade nga mga produkto ug karon ang ulahing adlaw niini sulod sa mall. Tumong sa inisyatibo mahatagan og panginabuhian ang mga babaeng pineriso samtang anaa sila sulod sa prisuhan, hilabi na karon nga adunay pandemya. Hangtod karon padayon ang humanitarian assistance and disaster response operation sa mga sundalong ubos sa 4th Infantry Division sa Philippine Army sa mga Typhoon Odette survivors sa Surigao City ug Surigao del Norte. Niadtong Marso 2, 2022, ang tropa sa 42nd Civil Military Operations Company sa 4th CMO Battalion ang miduyog sa 30th Infantry Battalion sa distribution sa assorted relief goods sa 500 ka mga household sa 3 ka mga barangay sa Surigao City ug 1 ka barangay sa Surigao del Norte. Ang relief goods gidonar sa Armed Forces of the Philippines Finance Center. Kahinumduman nga ang 4th IDUSAB ug Regional Task Force LCAC Northern Mindanao naglusad og donation drive diin positibo ang resulta niini nga maoy gihatod sa mga nabagyuhan. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo yung mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O musubscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!